Sa mga lalaki nga problema nga sigyon gagahi ng ilaha o sarago akong masulti ni ana. Naana mo sa state sa inyong kinabuhi nga peligro na kaayo mo. Kay kabalo ka kanang pagkagahi sa inyoha nga walay palong-palong, kanang pagkagahi sa inyong mga armas nga wa gyud pahuway-pahuway intawon, mao na gyud na siya sinyalis nga kuhaon na gyud mo sa laing kinabuhi. Nganong nakaingon ko nga kuhaon na mo sa laing kinabuhi. Matinood na driyan paduhan. Wala ko gabinuang ani. Kaya ang normal gyud nga status sa lagay sa lalaki, mopahuway gyud na. May pagtindog og may paghigda, may pagkagahi og may pagkapalong. Pero kaning imo driyan paduhan, mauna na siya sinyalis nga kuhaon na gyud ka sa halain nga kinabuhi. Nganong nakaingon ko, osbon ko sa pagyaw-yaw. Kaya ang imuha nga armas driyan nanodlo naman sa kahitasan. Meaning to say, ganahan na siya nga mubalik sa kung kinsa manggali ang gagama sa imong armas. Oo, nanodlo na siya kay kanang imong lagay driyan, nakita na nagkahayag nga walay pagkapalong. Gikapoy na siya tinindog, ganahan na siya nga mopahuway. So ang mga sintomas og sinyalis nagtudlo na siya sa kahitasan. O di ba motindog mana, muyangab mana? Wala mana nagtudlo dito sa yuta. Pero duha gyapon imong padulngan ana diriyan paduhan. Kung ang imong armas imong lagay diriyan, kay niyo makanigahi na nagwalay palong-palong, kung nagtudlo na sa langit, meaning lami imong padulngan kay malangit gyud ka adriyan. Pero kung imong armas gagahi gatudlo sa yuta, may impierno gyud ka adriyan. Manang-asa man nagapadulong driyan kay wa man ka nagtug-an ako padulong ba na sa kahitasan or padulong sa yuta. Pero ikaw na lay mahibalo driyan kay wa man nimo gi-specify. Kay delikado man gyud na. Asa man gyud kaglagay or arma sa lalaking nagtindog na gyud hangtod sa kahangturan. Daghang mga scientist, daghang mga expert nga wala katubag ana nga pangutana. Mingon sila nga it's because of the nerves that contract, that creates, that results to erection nga walay pagkapalong. Sayop. Mago na yung saktong tubag. Padulong na gyud na. Basta diriyan ha kung ang pagkagahian nagpagtindog, nagkuan siya, nagpoint siya dito sa kahitasan, malangit ka. Bahalag sa'yo kang kuhaon diriyan, pero congratulations kay malangit man ka. Pero ang paggahian na painana sa ilalom, di malas ka diriyan. Impierno gyud imong padulngan. So maura na akong tubag sa imong pangutana diriyan. Onya, obserbahi lang diriyan ha. Kay, wala po ko kabalo diriyan og tininood ba ng imo, insakto ba ng imo, or imo na kong giyaga-yagaan, basta tagaan at ikaw sa tambag nga maluwas pog ka. Okay? Tarong nga imong desisyon sa kinabuhi diriyan ha, kay na walay tambal ra bagod ana. Laitan ko imong fallopian tube.